Hi guys, welcome back to my channel. Karon guys, together with Mark Ikat and with my team Hooray, we're going to Banyo Beach. And karon nisakay mi karon guys og beef. So mo ni ang beef sa Cebu guys, dili siya jeep pero beef. And then fast forward ang naog na ang tanan ug gibidyan nila si TL nga nagdala og box. Inga nakakugihan ang among TL guys. Nagbusat-busat sa box. Sulod ra gud na kay mga chichayan kagaan. Here we are, naguwat mi ni Angel sa amo ang pinakalas na niabot sa among team. Char lang. Pero mag-check tari sa atong mga kadagwayan kung nanga-stress na ba o kumusta ang mga balay tulog. So mo ni ang mga kaubanan guys. So pretty like me. Char lang. Yaman na guys. Fast forward, nilabang mi og bridge gikan sa Cebu City paingon og Lapu-Lapu City. So nilabay na may Mandawi guys. So karon isakay na may guys og tricycle with all of this pretty feeling guapas. Bitaw guys, ato na iglas-iglasan kay wala ba jud tay tulog guys. So karon naaway ko sa akong mga kagrupo, it's because mag-video mo ko nila char lang. Bros lang mga guapa guys, no? Unya klase-klase lang mga outfit guys. Klase-klase unique sa nilang mga naong guys, no? Char lang. Unya mao ni nga mo ang giabangan nga cottage. Ang cottage ni guys is $1,900. Char dollar jud ka jud diri sa Banyo Beach guys. Pero sige lang ilahaman ng negosyo, wala tay mahems. Unya mao ni nga mo ang mga foods nga gi-order, food package mounting 3,200 kapinan plus. Ug karon mga unta og paminawa og pamatyaga og unsa mi kalipay og kabibo. Gusto na kabanha kay puular kay tanawon to mga dagwaya to char lang. O karon guys, manglakaw mi guys mag island hopping char. Island hopping bisag barangay hopping ra day tuho. Okay, ang among bayad ra ni guys okay, 60 pesos only char lang. Dagan kadjog mga nangaligo aring napita guys aning Banyo Beach. It is because affordable ra siguro pero para na uno kay dili siya affordable guys kay kadyo private mo siya kod. Hoy ni comment or yang kuripot. Bitaw guys. So karon naglakaw ko ani guys pabaktas na may warga ko gisakitan dire guys kanag chinilas good ko so naguto nagamit ko kugutok guys char lang. So ang mga bata dire guys wala jud nas lagi sakit mga tiil guys kay nana siguro na sila pero ang among itiil in town dire guys wa man si dyan nagdags chinilas. So ang indig nagkamang-kamang o mao na
na diha. Unya ang amo pong kauban dire guys nga si Juni girl tagsara jud siya mulaag guys niya karon magkamang pa jud siya di maglakaw siya lang magtarong lakaw na day. Bitaw guys no niya karon padung nami mulabang kay ang barko baruto di ay ang baruto no kay gahuwat man mo niya. Pero nga ako nga taga bukid no wa jud ko galisod og atcha lang kahilas bitaw bitaw to ko galisod bitaw og kanang tikang-tikang diha guys kay syempre chinilas good ko pwede ihatag ang chinilas sa lain no para lang dili sila masakitan no bahala sila char. Bitaw guys no giwat-wat lang ko pa dag respeto ba kay kauban ba char lang unja ito na matagal na naghintay yung mga kasama namin kasi abdi kasi sila char lang. Yeah, si Tilin to na rin o tawang dagwe nagahiwi na nagpingis nas kasakit sa bato-bato. Pero ito na naman tayo, hindi na tayo magtagalog kasi napakalain ng paminaw ng Tagalog natin siya lang. But mas mo-prefer bito ko magbisaya ko ng English asaho ang kanang language no kay kisa magtagalog-tagalog ko kabakikaw na lang gajud. Unya nakasakan ako ang ahoang mga kaubanan o so very happy but ang tail is not happy. A few minutes later. Ay, bakit panaugon tayo may mabayad? Okay. Duha ya. Mo ang. Wala ko ibadag extra dira. Uy, dakoy 100 dira po. Hindi na ko bayad. Dakoy 100 dira. I don't know pila mga kamera. Mga naog ka lang. Wala, mga naog na lang ito. Ay, ako ara da ko ya. Tira man ka na ya. Oh. Sa pila na do. Pilay ko lang. 300. Wala ko 300 boy. Kuya, wala ka isang wala ka bayad. One. Ako wala ko. Take out na lang. Ang nakabayad nag-upat pa. Nabuang 300, upat na bayad. 5. Upat. Wala pa ko. Ako wala pa. Wala ka bayad sabi isa? Isa sabi. Isa. Wala ko. Kailan ba na bayad? Kamera, 5? 1, 2, 3, 4, 5. Hindi, naog na lang kaya. Daray, cottage. As you can see, arang na dyan namong lipaya nga nakasakay may aring daaring barko nga gamay ni Kuya guys. Bisag lugos may pasak yun kay dili pa kompleto ang kwarta kay wala nang gida og mga bayad ang mga katawhan guys. O di balipaya sa mga budget. Unja nagtuo kog arang layo nga mong adtuan na nino kay ngong ko kanang ato jud mi sa pinakalawm dili day kanara day pong lawm-lawm nga mo dili pud mo layo-layo sa kanang Lapu-Lapu City di ay. So interbarangay ra jud di ay dili jud ay island hopping. So ang may tabuhan ni barangay hopping ra jud kakbuhi. Pero nindot jud bitaw siya ang clear blue water man jud pud siya bitaw. So sulit ra ang 60 pesos. So san ka pa mag take out calls or maglaag ka chart naog ako lang jud magbuot magsige na lang jud kog laag basta lang nay maabot nga kwarta. Yasa man na kana magsige tag trabaho oy nga nya dita makalaag. So karon mag-unwind sa ta unya karon kay ang huang Jumega dire nga nagtinalawan nagbinajot nya nana ko ninja nga
mas lagi pa masiguro kog kanang heart ni mo day kay di mo ko talawan siya lang o nakambak raga jud gitupog ra dito. Bitaw, so ako na nagsige na ko ambak-ambak nya kini siya guys no kay nakapila na jud mi karon sa nigambak-ambak guys nya karon nagkadungan-dungan magadungan mi yung gambak ni guys o na nagtilawan kinahanglan nga mo ang kinahanglan nga budget ha. Pero gingnan gisungog ban siya nga budget ka o dili o bayot ka kung dili ka mo ambak ay na challenge ang budget guys so mambak na gadyo na guys so gamuha ng kanang sundan guys as you can see sa kanang kuano ang water kay kanang dili man siya kadloksad kay ako kinanad bang ko nga kanang spring ba kadto sa mo sa bilar kay spring dool ra kay may kaliguanan sa lugarita so kanang nanad ra kog langoy-langoy. So dili ra ko talawan kay mga ambak-ambak like mga water diving. Hoy kahilas igor gud to ipo mo dive guys nga kanang tail ra una guys dili ulo. So karon arang jud na mong dipaya guys kay lagi nagsige na mi og balik-balik og dive ari nya ang bayad na mo ni guys 60 pesos ra so sulit ra kadyo. Nalipay ra gajud pod main town kay kisa magsige mi og thank you for calling dito sa alay nya sos mura ra jud og tagaan tagdako kadyong kwarta sa foreigner nga kastorya kanunay tagadlaw no mayon tao nga I will give you money, can I have your bank account number please so I can transfer your funds. Ay kalindot good karon pero saan man trabaho ra man kini so walang personalan. So, kung na incentive, o na maayo, o grasya, o dawaton, o dawaton pod, kay mo manay kabobotoan. So, muni karon as ka na namong ambak-ambak, amyang ako, wala ko nagamit og kanang life jacket. Ay, di man life jacket, kaya di man na jacket. Beta, okay ramang po na og dili na ako magsuot-suot og kanang ingana-ingana kay kanang kamao ko mo langoy, kamao ko mo dive o tanawa, look at me. O diba ginawayan nami sa amo ang kanang prinsesari nga nakabana og afam. Afam ba oy. Pero giurasan ra jud mi ani guys sa kanang gabantayan ni kay dapat 1 hour ra jud mi guys. Usa ra jud mi ka oras dapat malingaw na mi sa usa ka oras guys. Pabalik ko na mi guys. Bali in 1 minute guys 1 pesos in a total of 60 pesos. Kay 60 minutes is equal to 1 hour man na si guys. So diba? Ay, nagamit po na yung mata ni guys, naglagot na lagi ko. Nya humana ni guys kay kanang kuan man, gyapura naman mi nga last na ninyo nga ambak ha kay manguli na ta. Nya humana mo ni ambak guys. Last ball na nga mo ambak-ambak guys. Nang hawas na mi guys kay manguli na mi. Nya pasinog ma-extend niya mi rin ni parag na ba si Tutskit chala. Ing barag na jud si TL kay gikapoy na. Nya ang usa pod rin nagsakit ng toler. May gikabuhi. Uy, waga ba giganahan man gyud iya ning inday nga nagsige ambak-ambak diring dapita. Good luck na lang gajud ani nagka-duty nagkaugmaan ni ron kay ahas kang kapuya. Sakit sa likod, sakit sa bilahan, tura. Arang langoy-langoy, arang ambak-ambak ka. Nya kana arang enjoy ra man pod. So sulit ra kadyo. So mao na ni nang naog naming tanan. Nya magpaawahi dayon ring nga humuang prinsesa diri nga wa naligo. Kay di ganahan og paintan, di ka na mabasa. Wa kuno siya dalang ilisan kuno pod. Nya di pwede kuno mabasa iyang fancy. Siya lang. Nya mo na nga hanap paawahin na lang po ko kay ay luoy pud og biyaan. So kanang amon lang pong asisan ni balisa darang dapita. Ja na problema na jud na siya kay lom kunog tubig niya kay di naman pwede makaadto ang barko dito kanang bato-bato kay masangit na maguba siya lang nya pangakita nato ning mga ning atong props nga brani brara gud po na guys warm price sod. Pero aran jud na ho enjoy karong adlaw bahalag hago bahalag kapoy basta kay na enjoy.
Og naabot na jud mi diri sa sandbars guys. Unya may raang duha, may panggihuwat. Unya ako pa'y gibidyaan o mao na diha. And so far since padong na mi manguli guys. As usual mag-shower unya human, mag-ready na kay manguli na. Unya mao na ni ang gawas sa VAÑO Beach. Thank you for watching my vlog for today anyways and hope to see you again. Bye bye.